Department of Health may pahigayon og mass TB screening sa mga PDL kon persons deprived of liberty o mga inmates sa Talisay City Jail. Ang nasong bilangguan, ikatulo sa labing daghang kaso sa tuberculosis. Kini ang gitutukan ni Loan Mayron Dina Exclusive. So mao ni siya nga Gibuksan kaganihang buntag ang mass TB screening ang gipahigayon sa Department of Health sa mga PDL kan inmates sa Talisay City Jail. Kapin sa 1 milyon ka pesos ang gigahin sa Department of Health alang sa libreng chest x-ray sa size meal ka mga PDL. is to look into the welfare of the PDL. Ang inyong kayuhan diri sa jail, dili lang ang pagbantay. So, ang among gitanaw, ang inyong welfare, ug usa na ang pagtanaw sa inyong health, pag-monitor sa inyong health. Matod ni Dr. Sharon Laurel, Regional Coordinator sa National TB Program sa Department of Health, nga prioridad nila ang mga jail facilities tungod sa kataas sa kahigayunan nga magtakod-takod ang balatian nga TB. Naamang mga cases sa mga jails karon nga naay mga screening nga gikandak sa ang other mga mga NGOs, and then naagri mga findings. So muna ni balik ta og active case finding amongst the jails karon, mangita ta sa mga contacts sa ato para makatreat dayon ta promptly. Continuous naman ito because the PDL are coming in and going out of this facility. So from the community, kailangan labanan natin itong tuberculosis. Matod sa regional nurse sa BJMP7, labing daghang kaso sa TB ang Cebu City Jail. Gisundan kini sa Mandawi City Jail ug ikatulo ang Talisay City Jail. Hinuon gitataw sa Department of Health nga curable man ang naasoy balatian kung mutuman lang sa pag-inom og tambal ang pasyente sulod sa unong kabuan. Gawa sa libreng chest x-ray, libre usab ang itanyag nga tambal sa Department of Health ngadto sa mga masutang naghambin sa naasoyng sakit. Kinina ang ikaduhang higayon nga may pahigayon og mass TB screening ang DOH-7 sa Talisay City Jail. Supposedly gid unta nay entry screening. Murag wa pa mo gud ni na-establish jud kung kinsay mo shoulder ba, LGU ba. Unya definitely dili BJMP manggod ang mo entry screening kay sila kuan manggod sila kanang sila na lang ang facility nga mo dawat ba. Supposedly ang nisud unta aning mga inmates maoy ning screen na daan pero murag di pa siya in place karon mo na nga ni set in usa ang regional office. Sa unang hugna sa pagpahigayon sa TB screening niadtong milabing Marso, kapin sa 60 ka mga inmates ang nasutang naghambin sa naasoyng balatian. Hinuon gipatumar na sila og tambal o gilahi og selda. Ang libreng chest x-ray magpadayon hangtod Disyembre 29 aron hingpit nga makapahimos ang 958 ka mga lalaki o 137 ka mga babaeng inmates. Luan Merondina, Balitang Bisdak.